Hi, kumusta? Mga kaigsuunan diha sa Ginoo. Kini si Pastor Rod, Pastor John, nagaingon kaninyo nga ang Ginoo labing gimahanan o bantugan sa tanan, no? Siya ang pinakalabaw sa tanan sa atong mga pagtuon, sa atong mga kahibalo, doon na pa'y mas nakalabaw sa atong mga na-acquired nga knowledge. So, nining kagayunan, aniyan ako sabako sa ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, dinhi sa akong Facebook channel, Rod and Jeanette. No? So, kamo nga nakatanaw, mga Bisaya, diha sa Mindanao, sa Cebu, o asa man tadapit na kita niini nga ako ang channel, atong hisgutan kining ni ang pulong sa Ginoo. Nga ato makita sa Isaiah 55, versikulo 8 ngadto sa 9. Pagabasahon nako kini sa English o sa Bisaya. Ingon niini sa pulong sa atong Ginoong Dios, "My thoughts, says the Lord, are not like yours, and my ways are different from yours." In verse 9, "As high as the heavens are above the earth, so high are my ways and thoughts above yours." Right? So, sa Cebuano, atong basahon sa Isaiah, Kapitulo 55, versikulo 8 o 9, nagaingon, "Ang Diyos nagaingon, kay ang akong unahuna dili sama sa inyong unahuna, o ang akong mga laraw o plano dili sama sa inyong mga plano o laraw. Nagaingon ang Ginoo, kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga plano o laraw, ug ang akong unahuna kay sa inyong huna-huna." Wow, salamat Ginoong Hesus sa imong mga pulong. Salamat o Diyos, tudloy kami na mamalandong sa imong mga pulong karon. Amen. Amen. So mga kaigsunan, mga mahal nga mga kaigsunan na makita niini dinhi sa YouTube, kumusta kamo? Kumusta ang inyong mga tinguha? Kumusta ang inyong kinabuhi? Ako nagaampo nga kamo kanunay nga gitagaag kusog, tagaan og kalipay sa tuang Ginoong Hesukristo. So, nining kahigayunan, mamalandong na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sahay mangutana kita unsa may nahitabo aling kalibutan. Dunay patay, dunay tulis, dunay mga kasakitan, mga kagulanan dinhi sa kalibutan. Asa naman ang Ginoo? Asa man ka Ginoo niini mga kasakit? Unsa man Ginoo, mo ba ni imong tuyo, mo ba ni imong gusto? Daghang kay tag mga pangutana. And then dinhi pud sa kalibutan, it's full of competition. Kompetisya ang mga tao, competition kinahanglan na ako ni taas ng education, taas nga kaalam, kahibalo para ma-acquired, makaangkon ko dinhi mabutanga. Sahay kung batan unta kinahanglan gid nga mag-workout, kinahanglan gwapo ka, kinahanglan puti ka, kinahanglan sexy, kinahanglan ngayon ana. Daghan kayo ta ug mga gusto niining kalibutan o mga pangandoy nga usahay makalimuta nga dili di ay pod na gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pero atong ginaingon nga nining mga kahigayunan, mingon ng mga tao nga, na mga tao mingon, "Lord, kini magampo. Lord, Ginoo, mo ni akong gusto. Mo ni akong pangayon, Ginoo, iampo tos Ginoo." Pero dili to bagon ang atong pagampo. Manluod ta. Unay mga panghitabo nga dili nato ma-explain sa atong kinabuhi, maana ta asa naman ang Ginoo? Unsa may kining ni ang gibuhat sa Dios. Ingon ang Ginoo gugma, ngano man nga dunay pag-antos, dunay mga kasakit, dunay kagubot, dunay hitabo man ako kini. So daghan ta nga mga kahadlok o daghan ta nga mga kahabalaka nga naas to ang kinabuhi. Then tungod sa atong kaalam o mga kahibalo nga ato natun-an na anatay Master of Divinity o nabatay daghan nga sumpay-sumpay nga mga degree nga ato nakita nga na-acquired nato. Pero usahay dinhi sa kalibutan, atong giingon nga dunay kalainan ang wisdom ug knowledge.
Ingon pa ni Ernie Baron, na ato nga kanhi nga sikat nga journalist, nga nakaimbento sa Baron Antina, Las Pilipinas, kay lisod man diha atong kan, knowledge is power. Tinuod gina, ang kahibalo, power, dunay gahom. Pero ang knowledge nga ato na-acquire, dinhi sa kalibutan, dili nato makumpara sa kaalam nga gikan sa Dios. Kay ang kaalam nga gikan sa Dios, the word wisdom is different from knowledge. Because ang knowledge nga atong na-acquired academically, posible nga mo excel ta sa atong mga academic nga naangkon, pero dili kini uyon sa kaalam o wisdom na naa sa Dios. Muna nga daghang mga tawo na sakitan. Daghan tang mga decision nga it brings an effect na resulta nga nasakitan ta. Kay nganuman, kay gatuo kita nga kini maoy gusto sa Dios. Nga ang atong gusto maihatag nato sa kabubuton sa Ginoo. Nga Ginoo, mao ni akong plan. This is my master plan, Lord. Nga buhaton ako ni, kabuton ako ni Ginoo. Nga mao ni imong i-present sa Ginoo. Apan ingon ng Ginoo, man's can make a plan, ingon pa sa Proverbs o sa panultihon, nga ang tao makahimo og mga plano, pero ang Dios pagihapon ang mo patuman niini. Makanumdum kita sa Tory sa Babel, no? Sa Tory of Babel, ang mga katawhan natong higayuna, makita nimo sa Genesis, sa Old Testament, one language, usa ka pinulungan, usa ka sinultian. So ang ilang tumong og tuyo sa pagtukod sa Tory sa Babel para nga makabot nila ang kaalam sa Dios, para maabot nila ang wisdom of God, ang maabot nila, maka-level up ang tao sa Dios. Pero sa ilang ginahimo, so they use their knowledge, wisdom. So what we gonna do? They are planning to build a tower of Babel. Naga-plan sila, naga-build sila. Pero unsa may nahitabo sa dihang nakita sa Dios nga kining mga katawhan gusto mo level up sa wisdom o mulabaw pa sa ilang magbubuhat, because always we cannot fathom, di nato makabot kay mas labaw pa ang mabubuhat. So naingon ang Dios, akong libugon, ako ang usbon ang ilang mga pangunahuna. So karon ang one language na himong daghan. Nanay Pilipino, nanay Ininsik, nanay kuan. So di na sila magkasinabot ang ilang gibuild nga tower para nga mo plan sila that they will be one. Nabungkag. Kay dili kadto maoy gusto sa Ginoo. Kay ang kaalam din sa kalibutan kulang sa gahom nga gusto sa Ginoo. There is more higher than our wisdom. Is the wisdom of God. Kung atong nabasa ang pulong sa Ginoo, nga kita nga mga tao nga gusto mo level up, mo pariha sa Ginoo, mo gusto nga mulabaw sa Dios, ingon ang Ginoo, kay ang akong hunahuna o inyong hunahuna dili sama sa akong hunahuna. Kung kita nagunahuna nga insakto, maayo ta nga theologians, bishop o papa o unsa pa kita ka bright, kulang. Muna sa akong kinabuhi, sa unsaon akong tuon sa pulong sa Ginoo panahon magwali. Panahon nga ako musangya sa pulong sa Ginoo, nagabilin ako dako kaayo nga luwang, nga emptiness after all my deepest study sa pulong sa Ginoo, kay kabalo ko nga di na ako malabuan ang Dios. Kabalo ko nga bisan pa sa akong kaalam o kahibalo, wa nay labaw pa nga makalabaw sa kahibalo sa Dios. There is still nothing beside from the wisdom of God. Possible nga mao to akong gustong iwali, mo ni gusto na ko nga topic inigwali, pero ang Holy Spirit, ang gahom sa Ginoo, ang kaalam sa Dios, dili dayto niya maoy gustong ipawali nimo. Muna nga daghan tang failures. Daghan tang mga kasakit. Nga kinahanglan ta nga disiplinahon si Ginoo. Kaya sa atong mga pangunahuna nga mas labaw ta sa Dios,
ang Dios dili day pabor. Muna sa prayer, sa pag-ampo nga amahan namo nga naa sa langit, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang pagbuot sa Dios ang mas matuman. The will of God must prevail, not the human will. Because our freedom, our free will, we have the free will na atay kagawasan nga mo response o mo reject sa pulong sa Ginoo, but still the highest form of will is the thoughts and the will of God. Ang kabubuton sa Ginoo. Yung padiri, kayong akong unahuna dili sama sa inyong unahuna. Dihas to karon nga mga kinabuhi. Katuota nga, insakto ni Lord, mahal ko sa Ginoo, approve man Ginoo ani, grasya. Manaingon ni Apostol Pablo, mupadayon ba ta sa pagbuhat sa sala, aron nga ang grasya mas mugawas? Are we continue to do sin in order the grace of God will abound? Na patuloy ba natin himuon ang mga kalapasan? Aron nga ang grasya sa Ginoo mugawas? No. God give us grace. Ang Ginoo gitagaan ta niya grasya para mas mahimo kitang matarong nga mga katawhan ug makadepende sa iya ang kabubuton. Nga dili paghihapon ta makalabaw sa Dios. Hay nako. Salamat Ginoong Dios nga bisan puno ta sa kahibalo. Remember, no? Kung atong may example si Charles Darwin, tungod sa kahibalo niya, ka-bright kay niya, so nakadesisyon siya nga ang tao gikan sa unggoy. Ikaw musugot ka nga gikan ka sa unggoy? Mura-mura siguro tag naong unggoy sa sahay pero di kita gikan sa unggoy. Na naabay ka ng DNA nga nagpasabot nga ang unggoy makadunit og blood sa ato o makakuan ba sa ato. Hay, lisod kayo. Di ba kaalam na kahibalo na sa tawo pero nalahi because kay na-acquired din sa kalibutan. Posible nga bright kaayo ka sa imong kaalam, you become greater philosophy, mahimo kang bright kay nga tawo, deepest logically sa imong mind, pero kung wala kay kaalam magikan sa Dios, the wisdom of God, possible nga wala ra gihapon. Kay ingon pa sa pulong sa Dios nga ang pulong sa Dios nga atong pagatun-an, it makes a man wiser. It makes a simple become wiser. Sa mga tawo nga ubos og kaalam sa dihang makatuon sila sa pulong sa Dios, it makes them more wiser. So kinahanglan nga i-remember dinhi sa pulong sa Ginoo kay ang plano sa Dios dili sama sa ato ang mga plano. Wala gini atong plano. Ang atong mga kahibalo kinahanglan nga musubmit kita sa plano sa Dios. Nga maingon ta, Ginoo, your will be done sa akong kinabuhi, not my will. So, you have freedom. We have free will. We believe we have that freedom. But Apostle Paul said, gitagaan kita kagawasan sa Ginoo sa 1 Corinthians chapter 6 para kanang kagawasan dili tanan nato mabuhat sa kadautan. Kay dili tanan nga kagawasan nga angay natong buhaton sa atong kaugalingon. Doon na tay kagawasan pero dili tanan maayo ka nato. Daghang makadaot. Like kagawasan nato kung mupili ta sa drugs, sa alcohol, pagubog-hubog, pagpangawat, pagpatay, kagawasan nato na. You have that freedom. Pero dili tanan makamaayo kanimo. Dili tanan makamaayo si mong kinabuhi. Pilion nato ang kabubuton sa Dios kay tanan nakasulat dinhi sa Biblia kung sabto nimo kana pag-ayo. So mga kaigsuunan, imong pa diri sa pulong sa Ginoo kay sama nga ang gikumpara sa Dios ang atong wisdom, ang wisdom sa Dios o ang atong kaalam sa iya ang kaalam. Kay sama nga kahabog sa langit, kahabog sa langit. Ang laraw sa Dios, ang kaalam sa Dios, ingon usab niya na ang distansya sa kahabog sa atong kaalam, nothing less. Kung kini ang atong kahibalo na diri higher than heaven and earth.
So wala agyoy makatupong. Mauna nga nagalibog ka karon, Lord, gatuo ko nga kini ang imong kabubuton, Lord. Gatuo ko nga mao ni Lord nga ako ang nakita nga maayo, Lord. Ingon nimo, Lord. Pero dawata nga dili day kana mo'y gusto sa Ginoo. Ang imong gusto dili mo'y gusto sa Ginoo. Mo nang dunay consequences nga mga kasakit sa atong kinabuhi nga maingon ta nga tuo man ko nga kato gusto sa Ginoo, pero dili day kulang pa kita pagkonsulta sa pulong sa Ginoo. Kay ang atong kaalam wala usa lamang ka gamay nga butang ug dili gayud makatupong sa knowledge sa Ginoo. That's why we say, my thoughts, says the Lord, are not yours. And my ways are different from yours. As high as the heavens are above the earth, so high are my ways and thoughts above yours. Oh, my goodness. So, kung basahon nato ang Roma, no? So, unsaon nato pagkahibalo? Pagkutana, unsaon man nato pagkahibalo nga kana ang kabubuton sa Ginoo, ang will sa Ginoo, masunod nato. Roma kapitulo 12. Versikulo 1 ngadto sa 2 unsay giingon? Ingon pa sa pulong sa Ginoo, busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, tama na? Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Submit yourself to God. Submit yourself to God, not to anybody. I-submit nato ang atong kinabuhi sa Dios. Ug ingon pa diri, ingon nga buhing halad. You see that? Living sacrifice. Balaan ug makalipay sa Dios. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Klaro kayo. Verse 2. Ayaw ipahiuyon ang inyong pamatasan niining panahuna. Ihilayo ang inyong kaugalingon niining panahuna. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong huna-huna. Let your mind be transformed by the power of God. Yung huna-huna. Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo og hingpit ana kaniya. So ipabag-o nato, ipa-change nato ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. I read it in English. Romans chapter 12 verse 1 and 2. So then, my friends, because of God's great mercy to us, I appeal to you. Offer yourselves as a living sacrifice to God, dedicated to His service and pleasing to Him. This is the true worship that you should offer. Verse 2, do not conform yourself to the standards of this world. Klaro kayo. Klaro kayo. Be clear. Be transformed. But let God transform you inwardly by a complete change of your mind. Complete change of your mind. Then you will be able to know the will of God, which is good and pleasing to Him and is perfect. Amen. So dalaygo ng Diyos. Klaro na kayo. Kung unsa ang imong plano karon sa imong kinabuhi, i-konsulta ka na sa Ginoo. Ayaw tuguti nga ang Diyos pa ang atong basulon sa mga panghitabo. Kay ang Diyos kanunay nagatanaw alang sa atong kaayuhan ug kadaugan. Kung kita i-correct sa Ginoo, mas maayo ka na. Kung kita gi-rebuke sa Ginoo, mas maayo ka na. Dawato na itong mapainugsanon. Kaya there is a higher one nga labaw pa sa atong kaalam. Kinaot nga ang kabubuton sa Ginoo ay matuman sa kinabuhi, dili ang atong kabubuton. Amping og dalaygon ng Dios. Bye.